Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Mayong mudto kanimo nung pulding. Ay, may muto usab kanimo Padre. Oh, Mr. Cheng. May muto sa kanimo Padre. Oh. Very good. So, kumusta naman ang ato ang mga senior citizens din ha, no? Ako ang mga kabaro, no? Mga senior citizens, mga higala, no? Kumusta naman mo gani? Nahimong controversial dito sa Starbucks Manila, no? Kaya mga senior citizens dili naman noon nila tagaan o kanang discount kay matud pa nag-promo na kuno sila. Kining among presyo promo na ni muna nga di na may muhatag og discount. So wala no, lagi kuan man to, gipapangayo man to mga higala og apology dito sa Congress pa to kung Senado nga gikuan sila matud pa kana bitang gitawag na to gitawag sila ba no kay gipatubag nga man nga inyo man ang gihimo nga ang inyong tubag mo ingon nga promo na ning among mga presyo diri so wala na ni kinahanglan ano pong gihimo-himo ngano pod nga sa balaod mga higala gibutag man pod dito nga basta kay promo di na kinahanglan nga mohatag mo discount. So ang tanan mo ingon dahil nga promo man nga mo ang presyo tanan. So ingon niya na nung pulding bitaw pa der no ano man ang gibutag-butagan butang ningon gani gito sa kun sa tong senadora ga plano nila nga usbon gyud walaon kanang promo aron nga wala dai baka rason ganong dili sila mohatag og discount sa mga senior citizens ug sa mga PWD. Pero kana wala mo pribag yun na kayo kay kini mga tao mangita gyud paagi nga dili sila makagasto dili sa maka-discount ba. So no. So kumusta na gato ang mga senior citizens din ha? Kumusta na no? Ay mo kabalaka mga higala no kay naay Ginoo nagtan-aw. Naay Ginoo nagtan-aw kung eksakto na ilang gihimo gantihan sila. Pero kung dili insakto nilang gihimo, silutan sila. No, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o wala na padayon kita sa ato nga mga ginahimo matag adlaw, no? Okay, ari kita mga higala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Ang mga katauhan dito sa Quiapo, ilabing ni gayud ang ang Arsobispo sa Manila no ni hangyo sa Santo Papa nga himuon ang Enero 9 isip Jose Advincula no Archbishop Jose Advincula ni hangyo nga himuon ang January 9 isip National Feast of the Black Nazarene. Mahinumduman nga 1 milyon ka mga tao no ang niapil sa bago pa lang nga napahigayon nga translasyon sa Black Nazarene from Quirino Grandstand to the Quiapo Church. Balita mga higala gikan sa Batikan, siyam ka mga Pilipino gipasidunggan ni Pope Francis tungod sa ilang pagserbisyo sa simbahan. Pipilas sa mga natagaan sa pasidungog mao sila si Ramon del Rosario Jr., Manny Pangilinan, Fernando Sobel de Ayala, Maria Cosby ug Arnolfo Bendico. Naila kining mga tawhana isip mga nga isip ligahin gyud sa ilahang salapi, panahon ug talento aron nga ilahang maserbisyuhan ang simbahan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa atuang mga buhaton. Nari kita mga higala sa atuang Saint of the Day. Bueno, January 20 ang atua karon nga santo walay lain kung dili sigon diri sa atuang listahan mga higala no. January 20 ang atua karon nga santo walang iba
kung hindi si San Fabian, no, San Fabian, no, Saint Fabian, no. Abi no kini si San Fabian mga higala, usa kini siya ka munghi, ay usa si San Fabian, usa kini siya ka obispo, dili munghi, usa kini siya sa obispo dito sa Roma panahon sa persecution sa panahon ni Emperador Decius. Gani nahimo siyang usa ka martir tungod sa kamatayon nga iyang nahiaguman isip usa ka Kristiyanos, o gani naila siya sa iyahang purity o holiness. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, usa ka obispo sa panahon sa pagpangluto sa mga Kristiyanos dito sa Roma. Siya mao si San Fabian, no, Fabian, Saint Fabian. Okay, no, so padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon. Bueno, ari kita mga higala sa ato ang mga pagpanudlo, no, catechesis. Okay, so ari kita sa ato asa pa mga higala na kisi manon di ato ang kuan diri papel diri mga higala. Okay, ari na kita sa ato ang catechism. Abi no are unang atong hisgut-hisgutan ginagmay kining gitawag nato dignity of the human person, no? Ang matud pa dignidad, no? Duwa man tay eksaktong translation ni ining dignity sa to lang siyang kinit sila no? Dignidad, o kana bitaw kamahinungdanon sa usa ka tawo ngano siyang angayan, siyang takuron, angay siyang higugmaon. Matud pa, no? The dignity of the human person, because the human person is loved by God, are created in God's own image. No, sa ato pa ang dignidad sa usa ka tawo nakuha niya gikan sa Dios tungod kay matud pa sa Biblia, created man siya, gihimo man siya ubos sa bayhon o hitsura sa Ginoo. Sa ato pa gihimo siya in God's own likeness. So muna nga tungod ni ana, no, ang tao aduna gyoy dignidad, no, angay takuron, angay nga tagaan og pasidungog, ug angay nga dili gyud angay nga pasipad-an. Ni ana, no. The principle of the dignity of the human person. Every person, may gala ha, hindi halang akong mata. Every human person is of infinite dignity. All of society must be directed towards the well-being of the human person. Ito pa, ang kada tao, no, aduna gyud siya dignidad. Muna nga ang tibuok katilingban, mohimo gyud og mga lakang nga mapanalipdan ang dignidad sa tao, well-being of the human person. No, ang tanan dili ni kay ang gobyerno ra, dili kitang tanan gyud, no, magtambayayungay ta aron nga ang dignidad sa usa ka tawo di gyud ka pasipadan. And there should be an effective and ensuring conditions of equal opportunity for men and women, and guaranteeing an objective equality between the different social classes before the law. Sa to pa sa pananaw sa kining base sa balaod, ang tanan aduna gyoy kanang gitawag equal, o walay gitawag natong walay dili makiangayon nga dili makiangayon nga pagsalikway, no, sa dignidad sa usa ka tawo, no, kana bitaw nga babae o lalaki nga dili makiangayon nga pagsalikway sa dignidad sa usa ka tawo. Takuron gyud kinahanglan ang dignidad sa usa ka tawo. Naman nga tawag nato og gani bisan ang mga bisan ang mga gipasanginlan nga naghimo og mga salaod atubangan sa katawhan, dili pagyud gani nimo ingnon nga salan diha. Ang tanan entitled gyud sa due process of law. Gani
i-presumed innocent siya until proven guilty. Ingon ni ana, no? Sa kung naginaingon, sigon diri sa ato ang mga sa prinsipyo nga atong nakutlo gikan usab sa Philippine Constitution, that there should be an effective and ensuring conditions of equal opportunity for men and women and guaranteeing an objective equality between the different social classes before the law. Sa ato pa, bisag unsang klase ka sa tao, you belong sa kitawag na to og mga dato, ni belong ka sa average, ni belong ka sa mga tod pa gitawag na to below average, no? May dignidad gyud ka ang isip mo sa katao. Sa ako na ginaingon, ang tanan aduna gina siya ay katungod, no, sa equal protection before the law, no? Kanang gitawag na to due process of law. Ingon niya na. So muna gitawag og kining gitawag na to og dignity of a human person. Gani ang base sa human rights, no? Ang tao adunay katungod nga mabuhi. Ikaduha, ang tao adunay katukod nga manimuyo ubos sa proteksyon sa balaod. Number 3, ang katungod sa katao naghatag kanato og seguridad nga walay tao nga muhatag o nga muhimo og mga lakang nga diin gihikawan ka, no, gihikawan ka sa imong katungod. Muna gitawag nato sa in English og discrimination, na nobody should experience discrimination. Everybody should the due process of law should always be ensured to everybody. No, muna siya gitawag nato og dignity of the human person. Now karon, how can we be relevant? Saon man nato nga gitawag nato mas ato gyud nga masabtan, no, ang mao natong katungod. Unang-una, ang tao adunay katungod nga maghupot og material nga butang. No, walay tawo gihikawan ni ana. Ug adunay siya katungod sa pagpili kung unsang klase sa spiritual faith nga iyahang gusto. O ikatulo, aduna siya gitawag nato og ang tahuro nato ang iyahang opinion o iyang emotion. No, kuanta ginang gitawag natong naghatag kita og katungod sa usa ka tawo nga diin iya nga iyang bansayon ang iyang emosyon. Walay ingon nga ayog pahilak-hilak din na ha. Ayog pasuko-suko din na dili na mahimo, no? Ang dignidad sa usa ka tawo naghatag kanimo nga kung ganahan kang mohilak, pwede kang mohilak. Kung ganahan kang masuko, masuko ka. Ingon ni ana, no man gitog emotional and of course intellectual. No, walay magdikta kanimo kung unsang klase nga panabot ang gusto nimong maangkon. Kanang mga kurso ba? Ingon ana, mo na mga dignity of the human person. Ingon ni ana, no, nga ang tanan aduna kay katungod to own material things, to practice his spirituality, to express his emotion, and to acquire intellect. Ingon niya na, no? So muna mga katungod, mga higala, no, nga gihatag tungod sa kita mga katawhan nga adunay dignidad. Yan, no? So unsa ganito ni ko, dignity of the human person. The dignity of the human person, no, is of every human person is of infinite dignity. All of society must be directed towards the well-being of the human person. Muna siya gitawag na itong dignity, no? Nga ang well-being sa usa ka human person will be respected and protected. No, ang imuhang well-being kana bitaw maayo, bitaw kinatibukan sa imong klases pagkatao, well-being kinahanglan gyud nga panalipdan, no, should be respected and protected. Yun ana. No, nga naman tungod kay ang tao hinimo gikan sa hulagway ug bayhon sa Dios. Ato kanang mabasa sa gitawag nato og Exodus o Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 31. No, klaro ba? Ano? Okay, unya matud pa dire, no, ari kita sa dugang pa natong pagpasabot kamahin sa dignidad sa usa ka tawo.
Sigun diri sa atong mabasa sa Caritas Veritate, no, ni Pope Benedict XVI, charity and truth. Charity is equated with love, no, extraordinary force which lead people to opt for courageous and generous engagement in the field of justice and peace. Muna gitawag na ito charity and truth. So gitawag na ato ka nang mabasa sa ensikliko ni Pope Benedict XVI nga Caritas Veritate, no, nga ang pagkamanggihatagon, no, gi-equate or gitawag na ito gipakasama sa gugba, no, nga ang usa ka na kadili kasarangan nga kusog nga maoy magtulod sa tao, nga maoy mag-aghat sa tao, nga magmahimong maisugon ug manggihatagon diha sa pagpangita nato sa hustisya ug kalinaw. Yan no. So balik-balik ka nato na mahigala ha, kini yung dignity of the human person kay importante kay kini, no, nga ato gining masabtan kay usahay kining dili bitaw kasabot ug unsa ka importante kining kanso sa kataw say magpaturagas na lamang punta, no, di ba Mr. Cheng? Dati daw ka na padre, oh. Yeah, very good, no. Sa ato pa ato gini ay nga ilhon kung unsa mga dignidad sa usa ka tawo ug ato kining batsayon sa atong isigkaingon, ato sa mismo natong kaugalingon ug ato usab kining tagaan og bili nga tagaan usab natong kahigayunan ng uban nga ilang bansayon usab ang ilang dignidad isip usa ka tawo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.